Sayos buntag duty na food, apron ug kutsilyo pirmi na kong kuyod. Lamas diri prito dito, dagan pirmi bisan singot nagtulo. Order diri order dito, Chef Dalia sige yaw-yaw sa tao. Pero kalma ra gihapon ko, kay naanad naman sa kusog nga trabaho. Bisan kapoy o ginit kayo, mauman niya kong passion sa tinuod. Kay kada putay nga akong maluto, kalipay sa customer akong makuha yun. Kusinero nga walay undang, luto para sa pamilya o pangandoy sa kinabuhi. Bisan nun sa kakapoy sa adlaw, padayon gihapon kay maoni akong pili. Kusinero sa kusina nagari, bawang ug sibuyas baona sa sinina pirmi. Pero okay ra kay proud ko ani, kay pinaagi sa pagluto naka-survive me. Yeah Naay pasok samad sa kamot, parte na gyud ni sa akong paningkamot. Kunting paniyot to grabe ka busy, pero smile gihapon bisan hapit na malipong diri. Mga barkada mangutana usahay, kapoy ba mahimong kusinero bay anak ko? Pero sulit ra, labi na kung lami ang pagkaon nga mahuman na. Dili lalim ang trabaho sa kusina, kinahanglan paspasog na kay disiplina. Basta luto nga puno sa gugma, mabati jud na sa matag usa. Kusinero nga walay undang, luto para sa pamilya o pangandoy sa kinabuhi. Bisan nun sa kakapoy sa adlaw, padayon gihapon kay maoni akong pili. Kusinero sa kusina naghari, bawang ug sibuyas baona sa sinina pirmi. Pero okay ra kay proud ko ani, kay pinaagi sa pagluto naka-survive me.